Mayong adlaw kanato mga kaigsunan ko ni Kristo sa makausapa kini nasad ang inyong igsuon sa pagtuo, Brother Dario Raimundo. Ato kining kumalandungan pag-ayo mga igsuon kung unsa kining gibuhat sa usa ka membro sa lain nga sikta nga misulod sa atong simbahan nga Romano Katoliko ug iyang gilud-an ang holy water. May buntag sa tanan no, sa alang sa kasayuran sa tanang tao sa Jimenez. Wala jud ko nang luwa dito sa akong minto. Wala jud ko nang luwa guys. As in, na yung mga tao nakasunod nga nung maluwa ako dito. Wala may tao nakasunod sa ako. Gusto ko mga ipasaylo sa tanang nga Katoliko kung nakuan manggali sa inyo ang mga nakasala ako. May kong pasaylo pero wala dyan ko nang kuha ng luwa dito. Ginilit magaling na yan ako ang videos pag-upload at to kay di ko gusto mukalat to kay gainan ko nga di daw maayo. Before that day atong Domingo, gidelete ito guys. Dili kinong nangluwa ko dito na may tao pag makita niyo sa video nga nangluwa ba ko o wala. Wala ba ko nangluwa. Wala to mga ilang magpasaylo ninyo tanan kung nakuhan magaling mo sa akong video. Karong madumi dito sa simbalon niya para kamo explain akong side ni Father o sa tanang kuhan sa Katoliko. Salungan ko ninyo guys. Sorry kayo sa tanan. Dili na po mo otro konti ka na sa simbahan. Salungan ko. Kini siya nga mga butang nga unta kamo mga naa sa lain nga pagtuo kung wala mo'y pagtahod sa among mga salarawan sa mga santos o sa among simbahan, dili lang pudunta mo mag-among-among sa mga balaang butang sulod sa among simbahan. Unsa may pagtuo nimo ni anang imong laway inday, mas balaan pa na siya kaysa holy water. Mao nga gara pa kayo ka nga nagluwa-luwa sa holy water da sulod sa among simbahan nya karon mangayo kag pasaylo magpahilak-hilak ka. Sakto ra nimo ang kauwawan nga imong nadawat karon. Tungod kay kining mga butanga dili jud ni siya maayo. Wa ka ba kahibawo nga bilyon sa mga tao ang imong giamong-amongan. Kung labaw sa tanan imong giamong-amongan ang among simbahan nga tinukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kung wala kay pagsalig sa imong simbahan, ayaw giangin-angin ang among simbahan. Kung wala kay respeto sa among simbahan, respetuan ang among magtutukod ng among Ginoong Hesukristo nga may naghatag nining mao nga sakramento. Mao nga bisan pag muhila kag maayo inday dili na mawa ang mga butang nga imong nabuhat imong pagpasipala sa among simbahan, labi na sa imong pagluwa diya sa holy water basig nagtuo ka nga kining imong laway mas balaan pa ni kaysa holy water.